Makaigsunan, matagkaroon ugun niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Vespers meeting, ibo na kalibot. Atong tulumanon, oras sa atong pagkara ko silang isyo at nawalay kalabutan sa Kristo. Magdisinir na ganita ng mga servisyo sa atong Ginoo. Pangiyawa, pangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ng Iyas Diyos. Ang inahan, kanya, aligyawin ang napulog na pangalan. Pinakot kalimutan. Ang tanang mga kalisod iyang isukli. Ayaw kalimot, kung gusto ka mo musuportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo og kopya nini. The Antel Preacher. Biographical, inspirational, and motivational. Kuha mo nini nga kopya. Garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makaangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo yung personal mo risk again di Oro City. Di ko gusto nga ipadala ninyo sa courier, kamo yun ang moridere. So, seryoso nga paagi. Di mo magmahay sa pagbatunin ng libro. Makita nimo ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga na. Ug ang usa-usab nga paagi, na kamo usab makasuportar sa atong media ministry, pagkuha sa mo ni ining Happy Family DVD. DVD. Nga kini aron inyong masabtan akong gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So kini mga kaigsunan, 18 ka family problems, 18 ka family issues, o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 ka doktrina usab mga kaigsunan. Ug ang sunod mga kaigsunan, aron do na moy compilation kadang wa moy access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali akong gi-compile mga kaigsunan. Niya din eh. Ug ang katapusan nga gusto ra ni promote mao ang hermeneutics. Na itay hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kumpleto ni mga kaigsoon. Kuha mo nini, tutulo, ug asa inyong gusto. Apan akong balikon. Sa matagkuha ninyo ni ining materials, gikan sa ACS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa Ginoo. Salamat. Happy Midweek Prayer sa Tibok Kalibutan. Ang atong ACS Media Ministry, Kagenro City, makigkaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mokin ang panahon ng atong paghisgutan, atong barbaron, atong ipatinaw, ang atong nahanay ng leksyon ng simanaha gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magapo kita. Gamhanan og bugtong nga Dios nga nagahari sa tibok universo, salamat kay ikaw mahigugmaon, maluluyon og mapinasay noon. Salamat kay mong gipadala si Jesus sa Kalbaryo sa cross og nahinlo ang among mga sala. Ubra ang Espiritu, paliguon ang among pag-alagad. Og mahimo kami nga sa among mga pagdayeg pagsimba karimo, madinawat sa trono sa grasya. Panalingan mo ang tibok naong sayuta nga nagapaminaw sa imong mga pulong, labi na sa mga magtutudlo sa Sabbath School classes. Hatagan mo sila og kaalam. Salamat kay ikaw nagatubag sa among pag-ampo. Sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Sa dili patamo adto mga kaigsoonan sa ato nga topiko, worship that never ends. Ang pagsimba nga walay pagkatapos. Og sa usa ka edisyon, I will sing to the Lord. Mag-aawit ako alang sa atong altong Ginoo. Aduna ako'y pinasahi nga introduce kaninyo. Nakigubang kini sila kanamo diri sa ministry. Agig mauna ang akong kanunayng kauban tungod kay dako-dako ng mga itong sakyanan na kinahanglan ng itong
eksperto nga mo drive. Usa kini siya katigulan sa iglesia nga iyang gigikanan. At salamat nga niya ang magtiayon kaubang kanato. Si brother and sister Michael Beruño. Ako tawagon si Mike kay muhatag siya og pinasayang mga greetings alang sa atong mga kaigsunan din siya nagigikan. Mike, imong panahon i-greet ang imong mga kaigsunan. Happy midweek sa tibuok kalibutan, labi na sa mga kaigsunan diya sa pag-alagad sa distrito sa San Miguel. Una sa tanan, akong gipasalamatan ang atong labaw nga makagagahom, no, sa walay puas nga mga panalangin among nadawat ingon man usab inyong nadawat. Salamat usab sa kang Pastor Serrano sa higayon nga iyang gihatag kanako ang pila ka mga minuto aron makahimo ko sa pagpanimbaya sa ako nga mga kaigsuonan, labi na sa iglesia nga akong agibiyaan, no, diha sa iglesia sa Sagingan. So salamat Pastor. So una, akong gipanimbaya ang mga kaigsuonan diha sa distrito sa San Miguel nga ang bag-o nga na kuang nga pastor si Pastor Randil Samura. Bisan tuod wala pa mi magkita, nakakita ko siya sa Facebook, pero ako siya nga gipasalamatan sa iya nga pag-accept sa ako nga friend request. So mao nga nakakita na ko sa iya sa Facebook. So ako nga gipang nimbaya ang mga kaigsoonan diha sa distrito San Miguel sa duha ka unit 1 ug unit 2. Dili na nako isa-isahon ang mao nga mga iglesia, pero kini nga San Miguel nasakop ni sa San Miguel Surigao del Sur, no, din dito ko nasakop tong una nga mga bulan. Nya agi panimbaya ang amo nga president sa Power of 70 si Maninoy Lumakin, no, na diha ni siya sa kamagtong San Miguel Surigao del Sur nga iglesia. So sa pinasahi, ako gid special ang pagpanimbaya sa iglesia sa Sagingan, din ako diha nagpasakop sa una. Adunay upat ka mga elder diha karon. Ako nahimo kong elder diha sa una, pero sa diha nga may adto ko diri sa Cagayan, nahimo nga formal nga ako gid giton over ang ako nga katungdanan aron nga mapulihan isip usa ka elder. So diha na adunay upat ka elder, si Elder Ramil Inderes, unya si Elder Roy Hosol, si Elder Joy Relieta o si Elder Sadar Ayad. So salamat sa madasigon kayo ninyo nga diin bisan tod ako na sa layo, pero akong nakita nga ang kadasig nagapabilin sa matag usa. Unya akong nakita nga ang iglesia nato diha sa hinahinay inyo gayud nga giatiman, no, na gisugdanan ninyo ang paghaloblak palibot. Salamat kayo. Dili na ko maisa-isa ang mga membro diha sa Gingan, pero ako nangumusta sa inyo tanan nga padayong tausab sa pagpangalagad, no, nga badasikon. So salamat sa panahon nga nakahimo ako sa pagpanimbaya sa inyo. Nya ako di ay tuod sa dili pa ko mutapos, ipanimbaya na ko si Buddy Pilimon og si Elder Ramil Inderes nga nag-groundwork diha sa San Miguel Poblacion karon. Si Elder Ginsod, ako gipangumusta uban sa iya nga minahal sa kinabuhi, si Ma'am Roth Ginsod nga usa ka sangguniang bayan sa San Miguel. Og sila Kapitan Taltal og si ex-mayor Hisil Elizalde og Alvaro Elizalde, nahimo na ko na siya nga ninong sa kasal. Mayong hapon, happy midweek sa inyong tanan. Og salamat. Daghang salamat, Michael. Og salamat sa inyong pagkikauban kanato diri. Kanunay kaming managuban sa among mga biyahe tungod kay sa atong panuigo na kinahanglan yung tao na anag yung magkatabang nato. Greetings alang sa mga kaiglesyahan diha sa sakop sa mga distrito sa San Miguel, Surigao del Sur. Maghinaot ko nga itugot sa panahon, magkita-kita lang ta, pipila ka mga panahon gikan karon. Ang atong leksyon mga kaigsoonan, nag-iisgot may tungod sa pagsimba na to,
pagdaig sa atong Ginoo. Ang atong teksto sa Salmo 104, versikulo 33, nagingon, ako mag-aawit sa akong Ginoo hangtod sa katapusan sa akong kinabuhi. Ug ako magadaig, mag-aawit o magadaig ngadto sa Dios samtang ako may kinabuhi. Atong naibalaan mga kaigsunan, ang atong pagkahibalo sa atong Dios magatubo kung kita makasinati sa kaluoy sa Dios, uguni ang atong kasing-kasing mapuno sa pagkamapasinalamaton nga kita nakadawat og mga panalangin. Dahil mangutaan na kita sa mga panalangin nga atong nadawat. Sa atong mapagdaig nga atong gihimo, ang Salmo 116:12 na gihon, unsa may akong ikahatag ngadto sa akong Ginoo sa tanan ng mga butang na iyang gibuhat alang ka na to. Bitano, pamalandungo na to. Unsa may atong ikahatag ngadto sa atong Diyos sa iyang kaayo nga nadawat na to sa matag panahon sa atong pagkinabuhi. Ang tubag ni ini mga kaigsunan mao nga atong ihatag ang bugos natong kinabuhi ngadto kaniya pinagi sa atong pagtuo. Ang Salmo 22, Salmo 35, nagasaysay nga adunay tiningog nga tinuig nga nasubnong katiguman sa mga Israelhanon sa pagdaig ngadto sa Dios. Magtipo na sila nasyonal worship mga kaigsunan. Pagkanindot kay talanaon. Ang mga Israelhanon ni Sion magasulti ngadto sa ubang mga tao nga ang Dios nga ilang gilagaran takos sa pagdaig tungod kay siya maluroyon man. Uguni ang mga tao nga ilang maistoryahan moapil sa pagselebrar dito sa Jerusalem sa pagdaig usab sa Dios sa mga Israelhanon. Kining atong pagdaig tipik og kabahin ni sa atong pagsimba. Ang atong pagsimba sa iglesia. Apan, dili igsuon na kinimupuli sa atong personal na pag-ampo o pagdaig sa atong Diyos. Buti pasabot na ang atong pagsimba sa Diyos sa tiningob ngadto sa iglesia, dili kinimakapuli sa atong personal na devotion ngadto sa atong Diyos. Kaya ang personal na to na pagsimba sa atong Diyos, pag-ampo ngadto sa atong Diyos, makapalig-on man kini sa atong simbahanong pag-ampusab. Salmo Kapitulo 22. Kung kita mag-worship sa atong Diyos dito sa sulod sa iglesia, nakapalig-on kini sa atong private na pag-ampo sa atong Diyos. Ugunya ang tanang magsisimba ngadto sa matod na Diyos ginatawag sa Salmo 111 nga siya mga tao na maayo ang relasyon ngadto sa Diyos. Right with God. Kita na sayod mga kaigsunan na ang Diyos sumala sa Salmo 36, versikulo 10, nakaila kita kaniya. O ang Diyos na kailosab ka na to. Kini nga kasinatanig suon mo na mo magapuno sa atong kinabuhi nga kita na sayod sa Diyos o ang Diyos na kaila ka na to. Ang Salmo 134 nagahisgot og mga panalangin nagihimo ni Aaron ngadto sa mga Israelhanon. Ang mga panalangin at mga kaigsuonan importante kayo kini alang sa atong relasyon sa Dios og iyang relasyon nganhi kanato. Ang mga katawhan mga kaigsuonan sa atong pagsimba sa Dios, kita nagapanalangin ngadto sa Dios diha sa templo. Og ang Dios nagapanalangin sa mga katawhan gikan sa templo. Moadto ta sa templo kay gusto nato ihatag ang atong panalangin ngadto sa Dios pinaagi sa atong pag-alagad. Og ang Dios mohatag og panalangin kanato gikan usab sa templo. Adunay mga saad sa Dios may tungod sa iyang pagka maluluyon. Og ang mga tawo mga kaigsunan makadawat og panalangin tungod sa dakong pagtuo ng Dios maluluyon.
ang mga tao nga nagasimba sa atong Diyos, gitawag kini sa salmo o mga sulugoon sa Diyos. Unsa dayon mga kaigsoonan? Kung kita nagasimba sa atong Diyos, kita mga sulugoon sa Diyos. Ang magbabalak na gingon, daigang Ginoo, ang tanan niyang mga sulugoon mag-alagad sa templo sa adlaw ug sa gabi. Igsoon, ang nag-alagad sa templo, gitawag kini nga mga sulugoon sa Diyos. Salmo 134, versikulo 1. Ang mga serbisyo sa templo, mga kaigsoonan, nagatabang sa mga salahanon sa pagsabot. Unsa ang kinaiya sa Diyos bisag di nila makita naong ug naong. Ang usa ni Igsoon nga resulta mao nga ang mga Israelhanon dili gyud moyukbo sa mga larawan. Kay ang templo Igsoon mao ni ang kasiguruan nga dapit nga sila makigtagbo ngadto sa Diyos taliwala sa ilang pagka makasasala. Mga kaigsoonan, mao nga nagingon dinhi ang sinulat nga si Jesus usa ka buhi nga bato. Siya mo Diyos nga nagpili kanato og kita mo adto kaniya og unya kita usab sama sa buhi nga mga bato nga gigamit sa Diyos diha sa pagtukod sa iyang gambalay na espirituhanong panimalay. Mao kini ang giingon ni Apostol Pedro. Ang buti pa sa butig son mo, ang templo sa Diyos physical. Pero kita nga nagalagad, gitawag kitang templo sa Diyos. Og sama sa literal nga templo na ay mga bahin nga nagkadaiya. May mga dagko nga material, may mga gagmay nga material. Og kita pagtawag nato sa pag-alagad, na himo kitang templo nga espiritual sa Diyos. Og matag-usa, may iyang function sa sulod sa iglesia. Igsoon, dili magsilbi ang usa ka gambalay nga puros dagko nga bato. Ang pinakapino igsoon nga balas magamit gihapon para sa finishing. Buti pasabot nga sa atong iglesia, walay gagmay, walay dagko nga mga tao sa sulod sa iglesia kay kitang tanan puros mapuslan. Gipahaom kita sa Dios sumala sa atong nagakaigo nga kaalam. Mokina ang atong makita sa unang Pedro 2:4-5. Importante ang matagbimbro sa iglesia kay doon na kita'y bahin diha nini mong templo, mga kaigsoonan. Busa mga kaigsoonan, ang mga katawan sa Diyos ingon nga pundok, gitawag kinig balaan ng mga saserdoti. Sila maoy maga hatag og pagdaig ngadto sa Dios. Pasalamat ngadto ni Jesus nga si Ginoos mo hinimo nga ilang madluluwas. Ang mga tao magapasalamat ngadto sa atong Ginoo sa mga katingalang mga butang nga nadawat unsa iyang gibuhat nganhi kanato. Buti pasabot mga kaigsoonan nga kita balaan na mga saserdote nganuman kay kita nag-offer o pag-ampo ngadto kaniya. Ang mga balak sa salmo mga kaigsoonan, nag-auhag ngang nag-alagad sa atong Ginoo mag-aawit sa bagong alawiton tungod kay ang Diyos mo ay nag-control sa tibuok naong sayuta. Ang mga tao mapasalamaton na sila gilalang sa Diyos ug unya magatagad ngadto sa Diyos ingon nga siya mo'y maghukom sa tibuok naong sayuta. Nagmapasalamaton tungod kay sila ginuwas gikan sa ilang mga kaaway o kamatayon. Unsa man kining bagong alawiton. Ang bagong alawiton may dakong kalayaan tungod sa mga alawiton nga balak-balak apan kining soon. Bagong alawiton kay kini sole para ragyod sa pagpadayag sa atong kalipay diha sa atong Diyos. Ang bagong alawiton mo kini ang saad sa atong kinabuhi gikan sa atong Diyos nga nag-ila kita ngadto kaniya na siya mo'y hari sa atong kinabuhi. Ang bagong alawiton gitawag sa Salmo
mapagsalig nga to sa Dios, mapagdayag sa katanang mga butang pagpasalamat nga kita iyang giluwas gikan sa atong mga kaaway, espiritual o literal nga mga kaaway. Ug ang mga Israelhanon nga nagdayag sa Dios, gitawag kini mga bililhon nga mga katawhan sa Dios. Salmo 148:14. O gitawag sila ng mga tao nga suod sa Diyos. Salmo 148:14. Ang Diyos nagpadasig sa tanang mga katawhan nga mudayag o mag-awit kita sa bagong alawiton alang sa atong manluluwas. Ang bagong awit, mao kini ang atong kasinatian sa pagkamaluluyon sa atong Diyos. Mao kini ang pag-awit sa pagdaig ug pagdala ug mga gasa. Kay ang bagong awit mga kaigsoonan mao man pagpahat sa gugma ug pagka mapasinalamato nato ngadto sa atong Dios. Sila nga adunay balaan na kasing-kasing takos sa pagsimba sa atong Dios diha sa balaan nga templo. Akong balikot. Ang kitaigsoon nga adunay balaan nga kasing-kasing takos sa pagdaig sa Dios diha sa balaan nga templo. Kay ang templo sa Dios sa Jerusalem balaan. Lakip ang tanang nga saserdote ug tanang butang nga naa sa templo mga balaan kini. Busa kita nga musulod sa templo nga balaan, mamahimo kitang balaan diha sa atubangan sa atong Dios. Siya nga musulod sa templo balaan, o kunyang niyang kinabuhi, ihatag niya ngadto sa atong Diyos, o nga kita mahimo na nga sakop sa reanon ng mga saserdote. Pagsulod nato sa